Merry Christmas in advance. Alright? Ang tanan excited na gayod sa gika hinaman o gatong gipaabot maigsoon nga selebrasyon sa Pasko pagkatao sa atong Ginoo. Og nahibaw ko nga doon na atong gi pangandaman tingali maigsoon ang uban kanato nagputos na og pipila ka mga pinutos alang sa atong mga hinigugma, sa atong mga kauban sa panimalay, o bisan pa kauban sa simbahan. Ang uban kanato maigsoon nag-andam na og mga lamiang pagkaon alang maigsoon sa panahon sa pagsaulog sa Pasko. Pagkarong buntag maigsoon akong isgutan kaninyo ang spirit of opposition at Christmas. Dili tanan maigsoon nga mga tao excited. Dili tanan mga tao maigsoon dunay kahinam sa pagkatao ni Jesus. Apan dunay opposition, dunay maigsuoy pagsupak. Dunay mga tao nga sa ilang kasing-kasing sulod sa ilang kasing-kasing aduna sila kasuko, kayugot nga ngatong Ginoo Kristo na tao. Og mao kini ang ato maigsuon nga hinay-hinayon og buklad sa kamatuoran nining kabuntagon mahitungod sa espiritu sa pagsupak sa adlaw sa Pasko. So balikon nako maigsuon dili tanan na-excite, dili tanan nalipay o nahinam sa pag-abot sa Pasko ug pagkatao sa atong Ginoo. Dunay uban maigsuon nga ana sa espiritu sa kayugot, espiritu sa kasuko, espiritu maigsuon sa pagsupak mahitungod sa pagkatao sa atong Ginoo. Kaganiha sa prayer ni Brother Maynard, nagpasalamat ang prayer maigsuon nga gitagna ang pagkatao ni Jesus sa panahon ni Propeta Isaias. Mao ni maigsuon ang katumanan sa panagna ni Propeta Isaias nga dunay mataw, for unto us a child is born, unto us a son is given. Alang kanato mataw ang usa ka bata, ihatag ang usa ka bata ingon sa Biblia. Iyang ngalan pagatawgon Wonderful Counselor, Mighty God, Prince of Peace, Everlasting Father. Mao ni maigsoon ang panagna ni Isaias. Apan ako insulti karong buntag maigsoon sa sinugdanan pa lamang sa libro sa Biblia, Book of Genesis. Gitagna ng daan ang pagkatao sa atong Ginoo. Diha na daan maigsoon sa sinugdanan nga libro sa Biblia. Sinugdanan nga magkapitulo sa Biblia. Genesis chapter 3 verse 15. Na diha maigsoon ang unang prophecy mahitungod sa pagkatao ni Jesus. O mismo ang Dios maigsuon maoy nagpahibalo niini. Atong basahon sa Genesis chapter 3 verse 15, mahitungod kini maigsuon sa tao, sa lalaki, babae, Adan ug Eva, sa diha nga sila nagsupak sa pulong sa Dios, sa dihang sila maigsuon nagsupak sa gimando sa Dios kanila, matod sa Biblia, gipahawa sila sa hardin, productive nga hardin sa Eden, ug unya didto sila sa gawas, nagsugod sila maigsuon sa ilang pagbudlay sa kinabuhi, alang maigsuon sa adlaw-adlaw nilang panginahanglan. Og before nahitabo maigsuon kini, nagsulti ang Dios ngadto sa bitin, sa serpent. Og mao kini ang gisulti sa chapter 3 verse 15 sa Genesis. And I will put enmity. Akong ibutang kanimo ang pakigbangi. Alright. Enmity. Alright. Everlasting enmity. Walay katapusan nga panagbangi. Walay katapusan nga conflict. Mao ni ang gisulti maigsoon sa Dios ngadto sa bitin nga duna maigsuoy kasamok, dunay panagbangi nga manghitabo between you, between the serpent and the woman,
o sa babae. Alright, kinsa ning babae nga gisgutan maigsuon ingon sa Biblia sa sunod nga phrase ingon sa Biblia, and between your seed and her seed, sa imong binhi o sa iyang binhi. Alright, kini naghisgot kang Maria maigsuon. Naghisgot kini nga si Maria mag-anak siya, doon na siya binhi maigsuon nga iyahang ipadayag sa kalibutan, o ang mahitabo mao kini, it shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Ingon sa Biblia, maigsuon imong samaran ang iyahang tikod, imong samaran ang iyang tiil, apan siya magasamad sa imong ulo. Alright. Nag-refer kini maigsuon, mahitungod kang Kristo sa iyang kamatayon sa cross. Ang kamatayon sa cross, maigsuon ni Jesus, samara og samad sa tikod maigsuon ni Jesus. Apan dito sa cross, maigsuon, nabugto, gisamaran ang kinatibuk ang gahom maigsuon sa kaaway nga mao ang yawa. Atong palakpakan ang Ginoo maigsuon. So kinilang verse 15 alone, kinilang usa ka bersikulo maigsuon, naghisgot na sa labing dako maigsuon nga buhat sa Dios sa pagkatao, sa kamatayon, sa kaluwasan ug kadaugan maigsuon, dili lamang kang Kristo kundi kanatong tanan maigsuon. So tungod ni ini ingon sa Bible, dunay enmity, dunay maigsuoy pakig-away, pakigbangi. Alright. So dunay pakigbangi bisan unsaon dunay ato maigsuong dako nga kalihukan sa tibuok kalibutan, kining United Nations maigsuon nga nagdala og kalinaw, nagpaningkamot maigsuon nga mabatunan ang kalinaw sa kalibutan, pero bisan kung giunsa maigsuon pagwagayway ang bandila sa kalinaw maigsuon ni ining United Nations, walay kalinaw na angkon maigsuon, walay undang ang pagubatan, nasod batok nasod, gingharian batok gingharian, hangtod karon maigsuon prisko pa kanato ang away sa mga kanasuran. Kini nagpasabot lang maigsuon nga matuod ang gisulti sa Dios nga dunay panag-away, enmity between you and her seed, sa imong kaliwat o sa iyang kaliwat, imong binhi o sa iyahang binhi. Her seed, sa ato pamigsuon, ang binhi nga gisgutan dinhi, dili ang babae mao'y gi-magnify maigsuon sa Dios, dili ang babae mao'y gipadako sa Dios maigsuon sa iyang gisulti, nga mao maigsuon karoy gihimo sa Katoliko, ilang giisip nga si Maria mao maigsuon ang sentro sa kaluwasan, siya ang sentro maigsuon sa angay duulon sa tao alang sa kalinaw o kaluwasan. O dili maigsuon ang emphasis, ang dakong ug bugat maigsuon nga pulo nga gisgutan sa Dios mahitungod ni ining bersikulo, dili sa babae apan sa binhi nga migula gikan sa babae. O kining binhi maigsuon sa babae, walay lain kung dili ang atong Ginoong Hesukristo. Aton nang palakpakan ang Ginoo maigsuon. Alright, the seed, ang binhi maigsuon. Hallelujah. So, balik ko na ko maigsuon nga dunay enmity, dunay pakigbangi. Akong gisulti kaganiha, dili tanan nalipay maigsuon. Dili tanan na-excite, dili tanan maigsuon nagpaabot ubad sa kahinam sa adlaw sa Pasko. Although tingali maigsuon unawarely, wa nato maigsuon mahuna-hunai kini. Wa nato isipa, dili nato maigsuon makita nga nakasupak o dunay espiritu sa pagsupak, dunay spirit of opposition maigsuon sa kasing-kasing sa tao mahitungod sa Pasko. Kay sila nalipay, kay sila nagmaya, kay silang nagsaulog, apan ang tinuod maigsuon sa ilang kasing-kasing usa sila sa mga tao nga gisgutan sa Biblia nga nakigbatok mahitungod sa pagkatao sa atong Ginoo. Dunay awit maigsuon sa Simon and Garfunkel, ambot kong well-versed mo sa mga mag-aawit.
Simon and Garfunkel maigsoon, doon na sila yung mga Christmas songs nga giawit usab. Mao ning nagkanta maigsoon, Bridge over troubled water, kung nahibaw mo ni ini. O doon ay ilang awit maigsoon, ang ilang awit katong awit nga kasagaran gikanta nato sa Pasko, Silent Night, Holy Night, All is calm, all is bright. Mauna maigsoon ang lyrics, all right? Silent night, hilom kaayo ang gabi. Holy night, daw balaan ang gabi. All is calm, hilabihan ka kalma, walay gayoy bisan unsang kasaw sa gabi. All is bright, matahom og mahayag ang kagabion. Nindot kaayo maigsoon. Pero sa pagkanta nila maigsoon, Silent Night, Holy Night, all is calm, all is bright, ang background sa ilang kanta maigsoon, doon ay background nga buto maigsoon sa gera, buto sa kanyon, buto maigsoon sa mga pusil, sa panggubatan, doon ay mga tingog maigsoon sa police car sirens nga nagwangwang kay nangita maigsoon sa mga kriminal. Doon na maigsuoy singgit sa babae nga nagpakitabang tungod kay gilugos, tungod kay dunay mga daotang lalaki o tao nga buot mulugos kaniya. Dunay groaning maigsuon sa hunger, dunay pagsyagit maigsuon sa bata nga hilabihan gayon ang kagutom nga gibati sa sulod sa iyahang tiyan. Dunay but pasabot may samtang giawit ang Silent Night, Holy Night, all is calm, all is bright. Ang sa likod maigsuon, mao ang kasamok, mao ang kasakit, ang pag-antos, kaguliyang maigsuon sa kalibutan. Mami, pagutan ako nato, dili ba tinuod nga kahimtang maigsuon? Amen. Dili ba karon mabati nato maigsuon tingali kitang tanan murag na atta sa mood maigsuon sa festivity nga murag sa ato pagbati ay sige ta maigsuon kalipay do na ta maigsuon tinguha nga ma-enjoy nato ang tibok season maigsuon apan nadungog ba ninyo ang pagtuaw sa mga gigutom? Nadungog ba ninyo maigsuon, nakabasa ko kausa sa Facebook, dihay mga tao sa Africa maigsuon karon ngang ilang gipangkaon kana na maigsuong hugaw gikan maigsuon sa mananap. Hugaw gikan maigsuon sa mga tingali kamilyo o kabayo unsa pang mananap. Maunay ilang gikaon maigsuon. Nagkaon na sila lapok kay wa na sila gikaon. Doon na pa ba maigsuoy kahulugan ang awit Silent Night, Holy Night? Bati ba ninyo maigsuon sa Ukraine karon samtang maigsuon pila ka kilometro ang mga Ukrainians nga nagdala sa ilang mga plato aron lang kabubuan maigsuon og usa ka sandok nga linugaw para sa ilang tiyan sa pagkaon sa tibok adlaw. Amen. Amen ba maigsoon? Dunay usa ka kalye karon sa Amerika nga ang tanan maigsoon mga drug addicts, ang tanan maigsoon nga mga tao nga nawad-an na maigsoon sa ilang biring sa kinabuhi. Tuan na dito naghigda. Tuan dito maigsoon ang uban kanila wa mahibaw kung unsay dagan ug unsay kaugmaon sa ilang kinabuhi. Pag kita maigsuon nag-awit ta Silent Night, Holy Night, all is calm, all is bright. Alright. Karong gabi maigsuon doon ay opposition sa Christmas. Matthew chapter 16, chapter 2 verse 16 through verse 18. Matthew kapitulo 2 bersikulo 16 ngadto sa 18. Mao ni ang kahimtang, ang kasaysayan maigsoon sa Pasko. Ang tinuod nga kasaysayan sa Pasko. Aron lang ta maigsoon makasabot
aron maablihan lang ang ato huna-huna maigsoon mahitungod sa tinuod nga kasaysayan sa Pasko. Versikulo 16, when Herod realized that he had been outwitted by the Magi, he was so furious. Suko kayo siya maigsoon tungod kay wa na mo balik kadtong mga Magay, kadtong mga wise men, kadtong mga astrologers maigsoon nga milabay kaniya, wa na mo balik aron magpahibalo kung asa si Jesus ang hari sa mga hari nga gitagna sa Biblia. Nahadlok siya. Nakuyawan siya maigsoon ingon nga hari sa Judea ni adtong panahon na may posibilidad nga kung tinuod ang gisulti sa Biblia, may panahon nga siya makuha gikan sa iyang trono. Ug ang usa maigsoon sa mga hunahuna kasing-kasing og tinguha sa bisan kinsa makalingkod og trono maigsoon sa pagdumala mao nga dili na siya gusto muna og gikan sa iyang trono. Buhaton niya ang tanang paagi o ang tanang butang maigsoon, magpabilin lang siya sa iyahang trono. Mauni ang naa sa unahuna maigsoon ni King Herod. So when he realized that he had been outwitted by the Magi, he was so furious and he gave orders to kill. Alright. Unsa daw? Naa siya maigsoon mando. Ang iyang mando mao kini. Patya. Patya, kill all the boys in Bethlehem. Nagilaliman ka? Bago pang natao si Jesus di atong panahon na. Unya, dunay mando sa hari maigsuon sa iyang kahadlok, sa iyang greediness maigsuon kahakog sa power, sa iya maigsuong fear nga basin maigsuon, di na siya mo'y magmando sa mga katawhan o sa iya maigsuong dapit. Mao nga naghimo siya maigsoon og order, og ang iyang order maigsoon is to kill all the boys in Bethlehem and its vicinity. Grabe nga balaod na, no? Masakir. Alright, masakir. Patyon ang tanan maigsoong mga bata sa Bethlehem og sa mga duol nga mga lugar niini who were 2 years old and under. Gikan sa 2 anyos, paubos. 2 anyos, o sa katuig, katong bag-o pang natawo, ang tanan lampurnas, patyon, mauna ang order ni King Herod maigsoon. Mangutana ko ninyo, panalitan, listandag, kay mga balay maigsoon. Unya, himo na ang order maigsoon. Tanang sundalo nagsulod na sa kada balay, kada bata nga makita 2 anyos maigsoon, lungguan sa ulo, mga bata nga bag-o pang natawo maigsoon, dunggawon, patyon. Mangutana ko ninyo maigsoon, unsa kaha ang tingog nga inyong madungog maigsoon ni adtong panahona sa Bethlehem? Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Mao ba maigsoon? Tubaga ko ninyo, dili. Ang madungog nimo maigsoon sa tibuok Bethlehem, sa tibuok dapit maigsoon dool sa Bethlehem, mao ang mga hilak, ang mga singgit, danguy-nguy maigsoon sa mga inahan, danguy-nguy maigsoon sa mga kabataan, danguy-nguy maigsoon sa tanan. Hallelujah! Mao kadto ang ilang Pasko. Amen. And he gave orders to kill all the boys in Bethlehem in its vicinity who were 2 years old and under, in accordance with the time he had learned from the Magi. Then what was said through the prophet Jeremiah was fulfilled. So kinibaya maigsoon, fulfillment sa prophecy ni Jeremiah. Nag-iyon, a voice is heard in Ramah, weeping and great mourning.
Grabe, dangoy-ngoy maigsoon. There was a great mourning, Rachel weeping for her children and refusing to be comforted because they are no more. Hallelujah. Grabe kapait na Pasko. Maka-spaghetti ka pa na. Di nakakalutoan na, Sister Lorna o Guan, pansit. Mati kas tibuok, bungtod, doon na na'y pagdangoy-ngoy, doon na na'y pagsyagit, maigsoon. Hallelujah. And so, King Herod of Judea was one of the central active opposition in the Christmas story or history. Sa tibuok kasaysayan maigsoon sa Pasko, ang number one active opposition maigsoon sa Pasko was the great King Herod of Judea. Hallelujah. Og ang iyaha maigsoong gibuhat sa pagpatay sa mga bata, ang yang gihimo maigsoon, action, mao kini maigsoon ang nag-highlight sa iyahang pagbati maigsoon nga dunay moabot nga hari. Ang iyang pangalan si Jesus maigsoon. Dunay moabot nga tinuod nga hari, labaw pa maigsoon kaysa iyahang pagkahari. Karong buntag pamina mo, ang tinuod nga kahimtang maigsoon sa Pasko mao kini. Doon na kay kalipay sa Pasko kung imong ilhon nga ang tinuod nga hari mao'y magalingkod sa trono sa imong kasing-kasing o kinabuhi. Atong palakpakan ang Ginoo. Kamo din lipay gud mo. Pero palahubog ka, sugarol ka, himamay ka, bisyoso ka. Unya, gasaulog kag pastuwa kay angay. Kaya nga naman, kaon ray imo, wa ka makasabot nga sa panahon sa Pasko, imong gipanlingkod si Kristo ingon nga hari ug magbubuot sa imong kinabuhi. Amen. Kung naagihapon ang imong kaugalingon naglingkod sa trono sa imong kasing-kasing ug magmando sa imong kaugalingong kinabuhi, nan ikaw oposisyon sa Pasko. Nagsupa ka, nagdumili ka, nagtamay ka sa Pasko, sama kang Herodes. So daghan na karong Herodes. Si Herodes mao'y founder nga daghan karong mga Herodes maigsoon, mga opposition sa Pasko. So ang Herod maigsoon represents the forces that seek to reject, ilang gisalikway, ilang gisupak, ilang gi-oppose, and they try to stop the rule of Christ in their lives. Ilang maigsoong gisupak, ilang gi-reject maigsoon ang rule, ang pagdumala ni Kristo sa ilang kasing-kasing. Mabitaw sa ato, kanunay dinhi, labi na sa ato mapagwali, doon natin maigsoon challenge, ingon sa Bible, Revelation 3:20, si Jesus nagtindog sa pultahan sa kasing-kasing sa tanang mga tao, ug nag-ingon ang Biblia, "Behold, I stand at the door of your heart and knock. If any man, anybody, any woman hears my voice and open the door, I will come into him." Hallelujah. Ingon sa Biblia. Mauna nga, ni at karong buntag, inangano kay si Kristo atong gipalingkod na sa trono sa atong kasing-kasing. Siyan mao'y magbuot sa atong kinabuhi. Hallelujah. Dili na kita mao'y magbubuot. Atong gideklarar maigsoon nga si Jesus hari. Atong gideklarar maigsoon nga si Jesus maong ang nagkontrol sa atong kinabuhi. Siya mao'y nagdumala maigsoon sa atong kinabuhi. Siya mao'y naghatod kanato maigsoon sa destiny sa atong kinabuhi. Dili kita. Matod palagi ni Henry Wadsworth Longfellow, I am the captain of my soul. I am the master of my faith. Ako mao'y magbuot sa akong kaugmaon. Ako mao'y Ginoo sa akong kalag. Mao nay sulti sa tawo maigsoon
Humanism, mao na maigsoon. Dili gusto ang tao nga dunay magdumala kaniya. Dili gusto ang tao maigsoon nga dunay mo-guide kaniya. Gusto ang tao nga siya lang sa iyang kaugalingon. Hallelujah. Mao nay nahitabo maigsoon ni Lucifer. Mao nay hinungdan maigsoon nga si Lucifer nakig-away, nakigbatok sa Dios, enmity between God. Ingon sa Bible maigsoon kini nga pakig-away hangtod sa walay katapusan, way pag-undang kini maigsoon nga panggubatan o panag-away maigsoon. Kay nganuman ang yawa gusto siya nga mao'y magdumala sa iyang kaugalingon. Ingon siya, I will set my throne above the stars of God, and I will be like as God. Ako. Kung daghan gani kag ay maigsoon sa imong kinabuhi, unsa ka maigsoon? I specialist. Dili ay specialist. Ako, na itaw, makadungong mo tao, nga kada sulti ako, abi ni mo, ako, delikado na, maigsoon. Baka kanang tauhan na magsildi, ako, delikado na. Makadungog og tao nga daghang ako maigsoon. Mao nay nakapukan kang Satanas maigsoon. 5 kaay niya. 5 kaay ang iyang gisulti maigsoon. Unya ingon sa Biblia, gitagak siya. Imbis siya maigsoon lumulupyo sa langit, imbis siya maigsoon ikatulo sa pinakabantugang manulunda og anghel sa kalangitan, siya ang anghel maigsoon sa pagdaig ug pagsimba sa Dios. Hallelujah! Si Lucifer maigsoon, bisan ang iyang ginhawa, mo produce og music. Hallelujah! Grabe maigsoon, si Lucifer, ang iyang baga maigsoon, murag piano. Murag may tiklado, nga inig, ginhawa niya maigsoon, duri mi pasol latido. Dunay sound maigsoon, nindot kaayo, nga ang tanan madala sa pagdaig sa Dios. So, kini anghel maigsoon, ingon sa Biblia, tungod sa iyang garbo, tungod sa iyang pagsupak maigsoon sa Dios, imbis siya maigsoon nagpabilin sa langit, ingon ang Bible, gibutang siya sa Dios sa labing lalom nga dapit sa kinhiladman sa yuta. Ang pinakainit maigsoon sa tanang init nga lugar, ang sentro sa yuta, diin ang yawa maigsoon, ibutang sa Dios. Praise the Lord. Ya, dili lang ang yawa, apil kadtong musunod sa yawa. Kinsay gusto mo adto didto, pangandam na mo. Amen. Amen. So, si King Herod maigsoon, nag-represent siya sa mga tao nga dili mudawat, mga tao nagsupak, mga tao maigsoon nga gusto nila nga dili ipadayon ang pagmando sa Dios sa ilang mga kasing-kasing. Number 1, maigsoong fear ni Herod mao ang iyang fear of losing control. Alright. Hadlok si Herod maigsoon nga unya kung siya dili na mahimong hari, wa na siya control maigsoon. Wa na siya power to control. Matthew chapter 2 verse 3, when King Herod heard this, he was disturbed. Unsa iyang nadungog? When King Herod, sa pagkadungog niya nga si Jesus nataw, sa pagkadungog niya nga dunay hari sa mga hari nga nataw, he was disturbed. Alright. Unsa nang disturbed diha maigsoon meaning? Nabalaka siya. Alright. Naratol siya maigsoon, nakuyawan na siya. Doon na siya kahadlok maigsoon. He was disturbed. And not only King Herod, but all Jerusalem with him. Right. Mao na maigsoon. Doon ay mga tao nga ma-disturb. Kung makadungog ta nga si Jesus, may mong hari sa atong kinabuhi, makadungog ta sa wali nga si Jesus, mo'y magbuot sa atong kinabuhi, moabot ka na ito, maigsoon, kini nga feeling, sama kang Herod, maigsoon, that were disturbed. Masamok ka maigsoon. Maglabad ang imong ulo. Madisturb ka maigsoon. Hallelujah.
Gibati maigsoon ni Herod o nakita niya nga si Jesus usa ka treat maigsoon to his power and his control. Nahimo si Jesus maigsoon nga babag para kaniya maigsoon aron ang control dili na iya, ang control naa na maigsoon kang Jesus Christ. Paminaw mo karong buntag. Doon ay control nato maigsoon labaw sa tanan o kana mao ang control sa atong Ginoong si Kristo. Mabito ingon si Paul, I would rather obey God than men. Mas palabihon pa nako nga musunod ako sa Dios. Mas palabihon pa nako nga ako uyunan ang Dios sa iyang mga pulong kaysa tao. Kaya nga naman, dunay control ang tao kanato apan ang tao maigsoon sekondary lang, dili pwede nga ang tao mulabaw sa pagkontrol sa atong kinabuhi kay sa atong buhi nga Dios. Atong palagpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. So daghan kayo dunay mga panahon sa atong kinabuhi mga lagad ta kanang manugyan ta sino mag-alagad ta sa Dios. Doon na po'y mga tao nga gusto mo pugong maigsoon. Mo control ka nato sa atong pag-alagad. Mo control ka nato sa pagkinabuhi maigsoon matarong. Hallelujah. Dinhi dunay usa ka igsoon nato. Salute ko kaniya maigsoon. Naa siya magtrabaho sa usa ka dakong tindahan dinhi sa Tandag. Ug unya mopalit ang taga-gobyerno og pisa tingali maigsoon sa sakyanan ug uban pa maigsoon kinahanglan sa gobyerno magdala maigsoon og ingnon niya nga i-tampered usba ang resibo imbes nga ang kantidad 1,000 ingna nga 5,000. Unya sa ato panay 4,000 ingnon siya nga hatagan kag 1,000. Ang tag-iya maigsuon sa tindahan miuyon, ang tanan hiuyon, pero siya maigsuon na siya, Sir, giingnan niya ang tag-iyas tindahan, mas maayo pa'y imo kong putbulon, mas maayo pa'y imo kong tanggalon sa akong trabaho, kaysa imo kong pasundon ni ining dili husto nga trabaho. Tinuod man maigsuon, natangtang siya sa trabaho, apan malinahon ang iyang kasing-kasing, kay nagsunod siya sa Dios kaysa tao. Hallelujah! Praise the Lord! Niya siya uban ka nato dinhi sa atong panagtigom. O kini maigsoon dako kaayo nga timailhan, dako kaayo kining buhat maigsoon sa pag-ila nga ang Dios mao gayud ang magdumala. Ang Dios maigsoon mas angay gayud nga tumanon kay sa tao sa bisan unsa maigsoon kaayuhan nga sukli og puli niini. Usay i-bribe ta, usay maigsoon sulsulan ta, kwarta, posisyon, unsa pa maigsoon. Pero para nako o para nato karong buntag maigsoon, mas palabihon nato ang pagsugot sa Dios kaysa tao ni ini kabuntagon. Atong palakpakan daw Ginoo maigsoon. Hallelujah. Kining wise men maigsoon, they visit the troubled Herod because they were seeking the king of the Jews. Pagpangutan na maigsoon ni Herodes, unsay inyong tuyo dinhi sa Judea, unsay inyong tuyo dinhi. Ingon ang tulog ka mga mago, wise men, nakita namo ang bituon. Kay sila maigsoon as astrologers, nagtuon sila sa mga heavenly bodies, nagtuon sila sa mga bituon, ug uban pagkalihukan maigsoon sa mga kawanangan. Nakita nila nga dunay usa maigsoon ka extraordinary nga star sa langit. O kini nga bituon maigsoon dili gid kasagaran, kasarangan, dili ordinary maigsoon. Dunay tuyo kini nga star. O ngani na-record sa Bible kining tulo ka mga mago, meaning maigsoon ang Dios, paminaw mo, ang Dios dunay shining star, dunay bituon maigsoon nga gamiton aron dalhon kita ngadto maigsoon sa manluluwas. Amen ba maigsoon?
dalhon kita, bituon nga magdala sa mga mago maigsoon ngadto sa maluluwas. Atong gitun-an maigsoon ang gilayon sa ilang panaw, ang gitas-on maigsoon sa kilometro nga ila maigsoon gipanaw, maabot lamang ang Ginoo. Apan wa nila kini maigsoon igsapayan. Bisan sa kakapoy, bisan sa kalaay maigsoon, ang importante alang kanila nga makita nila maigsoon kadtong gitudlo maigsoon sa star, sa bituon, nga mao maigsoon ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Nagsulti ang magkatoliko nga kini three kings, tulo ka mga hari. Nagsulti ang uban maigsoon pagtulunan nga dili lang tulo, apan 14 sila kabuok, 14 ka mga magay or mga kings ang nag-uban maigsoon ni adtong panon aron lang makita ang hari sa mga hari. O karong buntag maigsoon, paminaw mo. Hallelujah. Ang Diyos nagpadalag bituon ninyo, o unya, karong buntag, nakaplaganan nato kung asa ang hari sa mga hari o ang Ginoo sa mga Ginoo. Praise the Lord. Wa na siya sa pasungan. Amen. Wa na siya sa pasungan. Ang hari sa mga hari, maigsoon, naglingkod na sa trono o naghari na maigsoon sa iyang pagbulutan sa sulod sa atong kasing-kasing o sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Matthew chapter 2 verse 8, mao ni ang garbo maigsoon ni Herod. Ingon siya, go and search carefully for the child, and as soon as you find him, report to me so that I too may go and worship him. All right. Unsay iyahang gihimo maigsoon, nagpretend siya maigsoon nga gusto siyang musimba kang Jesus. But actually, ang iyang tuyo maigsoon mao ang pagpatay kaniya. Mao maigsoon ang pag-eradicate kaniya. Dili niya gusto nga doon na maigsuoy kompetensya sa hari o harianong trono nga iyaha maigsoong gilingkuran. And so, si Herod maigsoon in verse 16, when Herod realized that he had been outwitted with Magi, he was furious. He gave orders to kill all the boys in Bethlehem and its vicinity who were 2 years old and under. All right. So, again, ako isulti maigsoon nga gitawag kini sa kasaysayan, sa history maigsoon as massacre of the innocents. Massacre of the innocents. O ang tuyo maigsoon ni ining barbaric maigsoon nga buhat ni King Herod mao ang pagprotect maigsoon sa iyahang trono. Pagprotect sa iyaha maigsoong posisyon sa trono niya. Mao na nga usahay, paminaw mo, usahay maigsoon mahitabo kay ato protektahan nga why makalingkod, why bisan kinsa nga makahimo sa paglingkod sa trono sa akong kasing-kasing. Buhato nato ang tanan maigsoon. Bisan pagmasaker, bisan pagpatay, sa bisan unsang pagi ato maigsoong protektahan nga kita lang gayud ang lingkod sa trono sa atong kasing-kasing. Dili sayon maigsoon. Amen ba? Amen ba? Karong buntag paminaw mo, kamong tanan, kitang tanan maigsoon, mga hari ta. Mga hari ta. Asay atong giharian, kinsay atong giharian, o asa ang atong giharian. Ang atong giharian mao ang atong kaugalingon. Alright. Kita maigsoon hari sa atong kaugalingon. Walay magbuot nimo. Kana maigsoon maoy gitawag na maigsoon mauna ang bugtong gihatag sa Dios kanato nga ato maigsoon pagbulutan. Ato pagbulutan. Dili makabuot ang Dios maigsoon kanato. Kita maoy hari sa atong kaugalingon. Tinuod na maigsoon. Kumain kag dili, way makabuot nimo. Kumain kag way makabuot nimo. Ikaw ang hari sa imong kaugalingon. Pero pag abot sa hari sa mga hari, kinsa ning hari sa mga hari? Si Jesus. Pag abot sa hari sa mga hari maigsoon, paminaw. Kung sama ka kang Herod, kung mura kag si Herod, karong buntag maigsoon, nga dili mo naog o dili mo surrender sa imong pagkahari maigsoon, hangtod karon, ikaw gihapon
ang hari sa imong kaugalingon. Pero karong buntag maigsoon kung parihas ka sa tulo ka mago, alright, gitawag og three kings. Hingnaog sila sa ilang trono. Gikan sila maigsoon sa Asia, Far East maigsoon. Gikan sila sa Asia. Pila ka bulan maigsoon ang ilang gilatas, ang ilang gibiyahe maigsoon. Hingnaog sila sa ilang trono ug unya ilang giadto maigsoon. Kinsay ilang giadto ang hari sa mga hari. Ilang gisurrender ang ilang kingship, ilang gisurrender maigsoon ang ilang pagbulutan, ilang gisurrender ang ilang control maigsoon og sugod ni atong adlaw si Jesus na maigsoon mo'y nagkontrol sa ilang makinabuhi. Atong palakpakan ang Dios. Dili lang sa ilang kinabuhi hasta sa ilang trono maigsoon. And so si Herod dili gyud. Dili siya munaog maigsoon. Bahala nag-unsay mahitabo, dili maigsuon mo naog si King Herod. Mo'y hinungdan nga tungod sa iyahang oposisyon, tungod sa iyahang maigsuong dili pagtugot, mo'y hinungdan maigsuon sa kamatayon sa daghang kabataan ni atong maong panahon sa Pasko. Karong buntag maigsuon, hallelujah, balik ko nako. Si Haring Herod nag-symbolize maigsoon sa opposition that Christ exists in our hearts. Mao ni ang representation maigsoon ni Herod. Sa akong gisulti ninyo kaganiha, dili tanan nalipay. Dili tanan nahimuot. Dili tanan maigsoon excited sa Pasko. Kung karong buntag nakasabot kita maigsoon kung unsa ang Pasko mao kini buot ni Jesus nga ikaw munaog sa trono sa imong kasig-kasig, buot ni Jesus nga siya mo'y imong palingkuron, puli kanimo sa trono sa imong kasig-kasig as King of Kings. Amen.